Nay usa ka babay ba nga gi-offeran siya sa usa ka lalaki og kwarta, kantidad nga 15,000. Tuod man sa sinugdan ang babae, wala gyud siya manumbaling. Tungod kay ang hunahuna sa babae nga gi-offeran siya atong maong kantidad aron nga tintalon siya. Naw niabot sa punto nga nagkalisod ang babae. Nahinumduman niya tong usa ka lalaki nga nag-offer sa iya og kwarta. Karon, ang nahitabo, iyang giadto ang mao nga lalaki. Pag-adto niya sa mao nga lalaki, giingnan niya ang lalaki nga di ba na amang kay gi-offer sa ako ang kwarta. Karon, ako tong dawaton kay akong kinahanglanon. So, ang lalaki miingon ngadto sa babae nga kining kwartaha kay imo maning gamitonon, ako ning ipahuwam or ihatag sa imuha nga walay kapalit. Pagkadungog sa babae nga ang maong kwarta walay kapalit, mura siya nalipay. Kay tiyaw ba'y kantidad nga 15,000 unya, ihatag ra sa imuha nga walay kapalit. Karon, pagdawat sa babae sa kwarta, miuli ang babae sa ilaha. Pagkataod-taod kinaamay nanawag. Nitubag ang babae sa maong nga tawag. Ngidto iyang nadungog ang tingog sa cellphone nga nag-ingon nga kanang kwartaha ako nang ihatag sa imuha nga walay kapalit. Pero paminawa ko, kinahanglan nga mo send kanako og hubo nimo nga larawan. Mao to nga nakurat ang babae. Nakahuna-huna ang babae nga, ana siya way kapalit unya nganong pasindon man ko og hubo nga larawan. Mao na to nga ang babae nagkinahanglan og kwarta. Pero kung iyang ibalik ang kwarta, maglisod na pud siya kung asa siya mangita adto nga kantidad. Gigasto sa babae ang kwarta. Karon kay gikulit naman siya sa lalaki nga pasindon jud siya og kanang naghubo nga larawan. Walay daghang pangutana, gibuhat sa babae ug nag-send siya og larawan nga hubo ngadto sa usa ka lalaki. So aron madali ang istorya, ato lang ning tiwason sunod.